Nara? Kabuang. Oh my God! Ano? Ano? Brad! Brad! Na? Balot dagwaytan, ingon naman tag mga nawag sa tilmong ulit. Kuti. Ha? Magbalot ah. Ta? Ako begini pong dagway ba? Dagkan di kas pa. Mas dagkan pang kas. Mo lagi. Parehatan eh, may mga kas pa. Kasi nila karon. Akong busing lang karon. Ako'y bahalawon sa ilang alot. Upawan ako ni. Karong likod. Tarong lingkod. Anak, John mo na kong ganahan. Hindi ulo naman tao, para magbiyasong. Huwag nga po nagamay mo ulo. Mura magmapas Mindanao ni. Ini mo'y alot nga ayos kayo. Sugda na to ang parte diri sa pagsayaw. Siyempre ako hinsayaw diya mga kois. Lantawa upang